Hebreo Kapitulo 10. Ang balaod sa mga Hudyo dili hingpit ug dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Anino lamang kini sa maayong mga butang nga umaabot. Ang samang mga halad gihalad kanunay matag tuig. Busa unsaon man sa balaod paghingpit sa mga tawo nga moduol sa Dios pinaagi ni ining mga halad. Kung tinuod pang nahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimba sa Dios, dili na unta sila mubati nga sad-an gihapon ug wala na untay mga paghalad nga himuon. Apan kining mga halad sa matag tuig nagpahinumdum sa mga tawo sa ilang mga sala, kay ang dugo sa mga turong nga baka ug mga kanding dili gayud makawagtang sa mga sala. Tungod niini sa dayon nag-anhi si Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios, dili ka gusto sa sakripisyo ug mga halad nga mananap. Apan gianda mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ania ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa nahisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan miingon siya, dili ka gusto o mahimuot sa mga sakripisyo ug mga halad nga mananap. Dili mga halad nga mananap ang imong gipangayo aron sunugon didto sa halaran ug dili usab mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Kining tanan mga sakripisyo mao ang gipangayo sa balaod. Unya miingon siya, ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Dios ang tanang mga karaang sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. Adlaw-adlaw ang matagpari nga Hudyo nagbuhat sa iyang relihiyosong tulamanon ug nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyoha dili gayod makawagtang sa mga sala. Pan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Kining sakripisyoha epektibo hangtod na gayod sa kahangturan ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Dito nagulat siya karon hantod nga ang iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiir. Busa pinaagi sa usa ka sakripisyo gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Kay nagmatuod usab kanato ang Espiritu Santo. Una sa tanan nag-ingon siya, mao kini ang kasabutan nga akong himuon tali kanila. Inig-abot ni adtong mga adlaw nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balaod dinha sa ilang mga kasing-kasing ug isulat ko kini sa ilang mga hunahuna. Unya miingon siya, dili ko na hinumduman ang ilang mga sala ug daotang mga buhat. Kung man kini mapasaylo, wala na kinahanglana ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Manuol kita sa Dios. Busa mga igsuon, may hingpit kitang kagawasan sa pagsulod sa labing balaang dapit pinaagi sa dugo ni Jesus. Gibuksan niya alang kanato ang usa ka bag-ong agianan, usa ka buhing agianan halos sa tabil nga sa ato pa pinaagi sa iyang kaugalingong lawas. Doon na kita'y usa ka gamhanang pari nagdumala sa balay sa Dios. Busa manuol kita sa Dios uban sa mamina tudong kasing-kasing ug lig-ong pagtuo. Duolon nato siya uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa pagbisbis na hinluan gikan sa konsensya nga sad-an ug sa mga lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. Magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihiguptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayod ang iyang gisaad. Magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma ug sa pagbuhat sa maayo. Dili nato undangon ang batasan sa managtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdasigay hinuon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Kay wala nay sakripisyo alang sa mga sala kun tuyoon gayud nato ang pagpakasala human kita makahibalo sa kamatuoran. Ang nahibilin hinuon mauna lang ang kahadlok sa umaabot nga paghukom ug sa mabangis nga kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. Patyon sa walay kaluoy ang makalapas sa balaod ni Moises kung kahukman nga sad-an pinasikat sa pagmatuod sa duha o tulo ka saksi. Karon unsa may angay nga buhaton ngadto sa tawo nga nagtamay sa anak sa Dios ug nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan nga naghinlo kaniya ug unsa may mahitabo sa magbugal-bugal sa espiritu nga naghatag og
grasya. Sigurado gayod nga mas bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Kay nasayod kita kinsa ang nag-ingon. Manimalos gayod ako ug pabayron ko sila. Ug nailhan usab nato ang miingon. Hukman sa Ginoo ang iyang katawhan. Makalilisan gayod ang pagkahulog ngadto sa kamot sa buhi nga Dios. Hinumdumi unsay nahitabo kaninyo kaniadto. Niadtong mga adlaw human kamo dan-agi sa kahayag sa Dios. Nag-antos kamo og daghang mga butang apan wala kamo mabuntog diha sa pagpakibiso. May mga higayon nga gibugal-bugalan kamo og gidaog-daog at tumangan sa katawhan. Ug usahay nahiapil kamo kanila nga nahiagom ni ining paagiha. Nakig-ambit kamo sa mga pag-antos sa mga preso. Sa dihang gisakmit ang tanan ninyong mga kaptangan, malipayon kamo nga midawat sa inyong kawadon tungod kinasayod man kamo nga naghupot kamo og mas maayong pang mga kaptanga nga mulungtad hantod sa kahangturan. Busa ayaw wada ang inyong pagsalig kay duna kini dakong balos. Kinahanglan nga magmapailubon kamo aron mabuhat ninyo ang kabubuton sa Dios ug madawat ang iyang gisaan. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, dili na madugay siya nga umaabot muabot gayod. Dili siya maglangan. Apan ang matarong kung katawhan mutuo ug mabuhi. Apan kun ang musukwahi kanila, dili ako mahimuot kaniya. Dili kita katawhan nga musibog ug tungod ni ini mga laglag kun dili katawhan kita nga adunay pagtuo ug maluwas gayod kita.